DXDC Radyoman Report. Giklaro sa Davao Sur Police Provincial Office nga lehitimo ang ilahang pagdakop sa mga senior citizen sa Digos City tungod aduna may warrant of arrest nga giisyu ang korte o gibuhat lamang nila ang ilang trabaho sa pagpangdakop sa tamang nga paagi. Kini subay sa balitang giarasto ang usa ka senior citizen nga si Maria Intia, 74 anyos nga taga Digos City tungod sa giingong paglapas sa SSS Law ni atong Lunes, December 4, 2023. Gani gisaysay sa anak niining si Lomily Intia nga adunay kooperatiba sa ilang lugar o ang Badiang Multi-Purpose Cooperative nga naundang ang pagbayad sa Social Security System kon SSS ug ang gikatingad-an silang pamilya. Pangalan ni Intia ang nakabutang isip Board of Directors sa maong kooperatiba. Sa interview sa DXDC Arman Davao kang Davao Sur Police Office Provincial Director Police Colonel Giuseppe Heralde, iyang gibutyag na sumala pa sa warrant officer sa kaso, nakabail na ang pamilya ug aduna nay release order ug mamahimo ng gawas nun ang senior citizen. Sigon ni Heralde nga mamahimong maimbestigahan ang Multi-Purpose Cooperative kung mo complain si Intia ug gadiha na mo papel ang kapulisan kung aduna nay reklamo nga gipasaka. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.